Diyan na guys, ang kaluto na kong pansit. Kaya mga raman dyan ilang balik-balikan si pangita niyang pansit. Pamahaw nila ba. Diyan, gulay rang giluto lang guys. Kanang bagyo beans nga na ay ginaling. Nya utan niya, kulabasa ng tunuan. Ginahan po na sila. Agay. Bangga na. Nga dali ni mga sakyanan. So na guys, display na ko dali guys, nabawasan na kay nanay na malit. Kanipod yung beans. Ug tinunuan nga utan. Guys, magong adlaw na tong tanan guys, ay gahi naman yung atong skin din dyan. Nag-burnout pa dyan, ganiharan na nag-burnout. So, aghang gida guys, 20 ka avocado, 20 ka buko, 20 ka chocolate. So, mag-sorry sa ko deres kuan guys, kaya ako nakapaninda ron og sudaan. Guys, puno ka doon niyang gidahan dyan. Kuhan lagi ang panahon ka ng 1-1. Pero halin ba niyang high skin di ron guys. Yung mga suki. So tara guys, sabani ko ninyo. Yung ginabuhi ta. Naga mga kuan guys, so hapit na sa hapit na sa mabuwang di ay, yan saka na sa mabaw oh. Mads! Salamat sa pagpalit sa mais. Tungtong ko dari guys eh. Ha? Burnout bitaw, nagdali man tong mga kuan dito. Ganihara na burnout. Uni bali na ka Mads. Aw. June ba upuan. Kay hangin. Mawalay kuryente siguro basig nidadaot ba. Madam, may skin di dam. Chocolate, buko, salad, o avocado. And usara? Pure nga ni, pure na avocado ni akong giblend. Giblender na akong avocado ba? Thank you. Lupad man kana akong balay-balay dito oh. Suli na ko guys kay nakahurot ba po daghang skin di bisag bugnaw ang panahon kay gawan-uwan lagi niya kasi kagadyog hangin. Diyan wa pa di kuryente. Oh, pang kuryente call. Habli sabi. Kay mo sorry ko dito dapit sa kuan. Dito sa Pikas. A few moments later. Hello guys, bago adlaw malibunta na itong kanin guys ya. So good luck og luto guys, ora tuluran na kaputahe kay di rolling ra lagi ni ato hang kuan guys kaninda. Diyan na guys, ang kaluto na kong pansit. Kaya mga raman dyan ilang balik-balikan si pangita niyang pansit. Pamahaw nila ba. Diyan, gulay rang giluto lang guys. Kanang bagyo beans nga na ay ginaling. Nya utan niya, kulabasa ng tunuan. Ginahan po na sila. Pagkuha na gimunak na kayo, mahal na magkaka. Mag-deliver sa ko. Hala, hurot na raba akong utan. Hugma na lang kayo, magdaghano na itong buwan. So, mag-deliver sa ko na ni guys. Guys, wala na guys, hurot na. Oh, wala na yung sabaw na ito, hurot na. One! Hipos na mi. Halagi pang dayong na sa mga bata, mga kuwan no. Pamputlan milang mga kahoy kay lagig hangin. Diyan guys, kanang ning naligsik man. Uwan lagi dati sa uwan init ya mulakaw dis Nicole kay na sa kasuhon ng mga papel. Diyan pagamping nak.
Guys, so padung na pud ko musuroy kay daghan ni kadyo ko guys hindi nga gibuhat kinahanglan mahurot na pud ni di pud ko magkuan. Salamat di kadyo sa namalit ng sudan. So dari naman ko sa eskwelahan guys. Sa yung puro mas akong parang bisiha guys, ganihan ni uwan dyan sa Nicole to aning lakaw lagi kay naigi pang sikasong papel. Sa duto sa lakaw ganihan kay malagi nag-awan-uwan ganiha. Diri ra ko si eskwelahan. Ay, Skindi! Law itambutso ni ay. Akira na, niagir ako. Kausik sa bati so mapasok. Sige lang mapasok. Oh. Sa may flavor mo. Sa may imong flavor. Tag 10. Karon. Buko pandan, buko salad, buko sa imo chocolate. Buko panti. Kanang green. Live buko salad. Ay tong puti oh, nay puti. Kani buko salad ni. Salad buha. Ayaw na ra jan mon siyete. Ay ka injury. Hindi ni Ate Robby, nibisita siya dari sa among office. Guys, kanang tanawon pud mo siyang kwan guys, kanang yan YouTube channel para makakita mo kanunay daris mga pakitabo sa tanawan sa mga whale shark, sa nasa dugi-dugi. O sa tatay ko diha ni Ma'am Bitani kay mahilig ni sa dugi o. Kanang Hi! kuan ulanga. Ulangga. Kalimot jud ko kay murag ulanga man gud. Ulangga TV. Ako naman ang gibutang guys, des ni Agi ako na paibutang karon ng YouTube channel Dari. Salamat kay Kadyo kay lami ko Thank you Ate Robby, kami kayang kande. Avocado. Hindi abot mo pa. Avocado. Isa man na. Good kay magtanaw ra na sila Dari sa mag-monitor sa kuan ah. Mag-monitor na sila Dari sa CCTV. Hi ma'am. Mana? Nana. Ngaon taga Skindi. Abi ko na sila kapapusog pa kuway. Ma'am engineer. Osa. Sumaya mo engineer. Osa na siya. Balag pa ana ka. Dili sa puro balag magkuan ka ba magdagan ka sa motor. Ay na stabilizer. Osa ni nga lang sa puna. Guys, madong hapon na guys, gikan day ko ng nuroyo guys hindi. Diya, nalipay ko guys kay naaning buwak na. Kani sa pino ni siya na. Pino. Kani si Diya. Ang yellow pud guys ning buwak na pud na. So baga guys, siya dari guys sa tubangan kay hidit man kado dari sa tubangan. Salamat kado ni Ma'am Bina nindot kado ka mukhang kusina. Diya. Ya pud guys, na mura sa butterfly na. Diya guys, nakabalita di ko sa mong group chat ron si Tiri di ay ko maoperahan na di sa nagka-December puro si Diya murag i-admit niya mga December 6 sa maoperahan pero ikuan pa kuno siya ina biogram sana mahal kuno to nga bayad sa kuan sa heart center niya ali ni gipagawas ganiha guys kay wala gyud aning uwan. Niya wala gyud guys to as Nicole ni nasa gilakaw nga mga requirements. Kayhang man si kuan to ini. Na pudin buwak sa dali. Ay Lili, update to Lili. Amo nang ibutangan ng kuan to guys. Up Lili tapos mo hani to ah. Hani, among Lili. Ay sus nakabuling-buling nakadiha. Isa grabado na siya. Saba na ra bay tawag na tuhog. Launa pa. Mapay pagkakuan guys. Hindi kanay ko dito nanuroy o guys hindi. Just Lunes day guys. Holiday. Just Martes man gahapon. Wa ako nagluto. So ganiha pa ako nagluto. So ang luto guys, kuan ra pud tulo ka putahe nya karon lakaw na pud ko kay mamalit ko. Para naging rolling day guys agahang kita kay malagi na gastos pud na sa ni Nicole kanang na mga panglakaw lagi. Diya
Dako naman ta kong kita guys, mapud ang bayad po na mo sa kuryente. Nasa sa kanihang maguni sa padaghanon guys. No? Sa padaghanon kay nay mamalit ani. Diya. Dakan kadto mga saha dito. Wa pa ko makasikaso dani guys kay parang laging kabisi. Tapos Pedro oh. Hi Pedro, nabitik na mga diha Pedro. Si Pedro o si Kuan guys na ang itlog na pagbalik. Bitik na ka. Hindi maka pwedeng buhian kay bitik na ka, matiang ka. Gipahingan lang naman ni Imam Bismin daw Pedro. Si Pedra. Ay, nuwak man. Bad ka, nuwak ka. Nuwak ka, di ka pwede iban dito kayo ng itlog po sila si Pedra. Pedra o si Inday. Sila siyang kabuhi kay kuwan man siya. Gamay raman kayo na. Hindi ko lang ipauga guys nga kuwan no. Ang ipauga nga kani barang taas na. Ano siyang ipauga kay kuwan. Simuon lagi ni siya og pang lugod. Na ako do tulo ni sa kabuok. Nay nagsaada ni. Ala, naghana pa man di ay na kuan dari di ay. Ala na bantay. Kani pwede ba ka ni? Lahi na. Lahi na. Yan ni kay. Magiging mo ba? Ipan guys nga bunga ba? Ini isagol ni gutan ugma guys. Mag-ukra kaya naman itong harvest ganyan. Hindi pag ang Mr. and Mrs. dari guys, nimbuwak po siya guys. Yeah. Okay. Siya Mr. and Mrs. oh. Siya Mr. and Mrs. Abot na kalidari agang kuan guys na. Abot na dari pangatay. So ni sa kuan guys kay kuha ni sa manok. Ibutang dari sa tubangan ba. Nice ka dito siya. Siguro man na silang ipang tugsok. Uwi na. Napagin ba mga bagong nang ipang tugsok na ito guys. Balikan din na ito guys kanang kuan. Ito si Tiri lagi ma. Tirahan na lagi siya. Ito lang mga iampo ko si Tiri nga ma. Luwas na hala ni buwak di pili siya. Gagmay ka adyo. Ting buwak na po dron kay init naman po dyan. Usahay na po siya mo uwan. Usahay mo init. Niya po do harap po niya sang gitugsok. Buwak po. So mga to guys kanang raming awa man dari kay ako ramang isa kay si Nicole ning lakaw lagi. Sambuan pa to si dyan. Ato pa itong uslog. Mayor's office. Kuray ka tikaw-tikaw dari. Hindi manghugas po kuro plato ron. Kaya wala mo doon sa manghugas. Kaya dali naman to siya. Gadali kay naghan pa sila glakaw. Hindi na sila giapas ba. Giwat-wat po nila ang mayor dito kay wala lagi.
kanang napununan ang mayor kanang pangitaon ba kay daghang kaadto mga appointment. Nila akong balbas busa day guys. So, ngadto ra balis Jijin dani. Salamat day kadto ko ni Jijin sa iyang pag-survive. Salamat sa imong pag-survive ni Nicole Jin. Salamat kadto kay i-survive ra niya si Nicole sa mga kinahanglan ni Nicole. Ya. Mani si balbas pusa. Tambaw ni sa kidney mga ingana na. Mao na imong ni papaili na. Napo mga tanom mga ingana. Unja nangita di si Mambi og mga tanom na nga atis ta koy daghang atis dadto. Napo daghang atis dadto guys nga ang gitanom daghang nakadug bunga. Dali ra man asi sa mukuan. Dali ra sa mangunga. Naamo koy garden dari. Sa likod. Aw sa ang amo ba. Nagalig pasyon dari gali ning bunga na. Naman bidag nga kadug atis dari oh gipapulukan gali nag-uban. Oh daghang kadug bunga oh. Bunga nga atis. Jagahang kita nung po dari kanang malbiri daghan nagbuka po na. Mubo na si jaha pero daghang kadusag bunga. Malipay kang amo dani mo abot guys kay daghang kadug bunga na. Ja. Napukoy kita nung dari nga passion fruit. Ani bunga na. So ano kita nung dari passion fruit ya. Namunga na po siya. Daghan ka doon na siya guys na dahil laom. Yeah. Daghan na. Daghan sa ibabaw. So malipay ang amo na guys. So, napukoy tanom dari nga talong. Ang talong na. Dari napita ang gilira ag mga tanglad to ah. Diyan na ako'y katunin comment ka na by dragon fruit na by dragon fruit. Nakaharvest na bila na kani mga atis ni muna nagalihinog di ah. Paborito po di sa amo na daghang kadug bunga oh. Daghang kadug bunga Mambi oh. Oh. Daghang kadug bunga. Mga bunga niya dari. Napukoy kita nung dari nga cranberry. Ang bunga oh. Napukoy cranberry dari ah. Hanas ang ipalibutan man malipay na hong amo guys kay. Hanas ang ipalibutan diyan na pud si ngali dari ang itanom. Lima na ka punuan diha oh daghan. Sa mga unom siguro ka punuan. Sa ta guys kay oh natumpag na gali kusina guys oh. Mo na mo kusina sa una. So salamat ka din yung tanan guys. Thank you for watching. Amping ug amputang tanan guys. See you my next video. Love you all. Salamat ka din Mambi kay among kusina guys na nice tayo. Bye.